Patayng lawas sa usa ka wa mailhing lalaki nabangalan sa kadagatan sa lungsod sa Cordova kaganihang buntag. Gituhuan nga biktima kini sa pagbaha. May nakuha na ba ang identity sa maong lalaki? Ses hangtod karon wala pa mailhi ang naasoing lalaki apan dako ang pagtuo sa kapulisan nga dili kini taga lungsod sa Cordova tungod kay way ni usa nga Cordovanhon ang natalang na missing atol sa pag-igo sa bagyong Tino dinhi sa Sugbo. Alas 9 kaganihang buntag, nidunggo sa Roro Port sa Cordova ang motorbangka ni Eleuterio Minguito Jr. nga may kargang pateng lawas sa usa ka wa mailhing lalaki nga nabangalan nila sa kadagatan habig sa Licaron Islet duol sa barangay Buagsong. Matod ni Eleuterio, mga mananagat sa isla sa Hilutungan ang nakamatikod sa pateng lawas nga nag-utaw-utaw sa laod. Ug kay gamay ang dala nilang bangka, nagpatabang sila sa mga personnel sa Coast Guard. Unahan siya sa laom jud ma'am, sa loud siya. Nag-cope siya. Mo to gidala nam sa unasan sa may dawis. Una pagisod o gatong sudlanan pero wa pa siya masud tanan kay dako mong tao gud. Matod ni Police Staff Sergeant Richie Abaw, investigador sa Cordova Police, nga may mga tattoo kini sa lawas ug iban-abanang nagpangidaron og 35 anyos ngadto sa 50 anyos. Apan wa kini makitai og mga samad pinusilan o bakaha dinunggaban. So far ma'am, sa akong nakita siyang patayng lawas, aduna siya mga lapok. So possible nadagi siya sa kanang baha or naunsa siya sa dito nga asa siya gikan. Kay puros man lapok iyang bulsa, iyang mga sinina pag recover na mo niya. Gidana ang naasoing patayng lawas sa usa ka punerarya sa dakbayan sa Lapu-Lapu samtang nagpaabot pa usab ang mga otoridad nga may mga kabanay nga moila niini. Kun basihan ang dapit diin nakita ang patayng lawas, didto kini makita habig sa Licaron Islet. Diin adto mogawas ang mga tubig sa sapa sa Cebu City, Talisay City ug Minglanilla. Samtang sa mga kabanay nga buot mo ila sa maong patayng lawas, gidaki ni sa Funeraria del Coro sa Lapu-Lapu City. Ses? Dagang salamat, Luan May Rondina.